giagay pod bada kuno kang nga pagkakulboy para mabuhi. Wa ka nagtanaw sa tong sitwasyon karon no, naginananas mama na wala pas papa kinsa man kinabangay kita raman. Ano pa? Pasag din yung mama. This is your boy Bulkit of Artistang Ila og karon ato sugdan ang permerong episode sa atong programang Handuraw. Kung hain atong pagaistoryahan ang mga klase-klaseng istorya sa kinabuhi sa mga simpleng tao. Viral sa social media. Ang uncle nga bag-o lang nakagraduate sa high school. Wala lain si Reggie aka Tamumoy. May buntag ka Bulkit. Kabulkit o sa mga bulkiters na sa mga bulkiters din. Ayan, mo ni si Reggie or aka Tamumoy. So, kabalo naman siguro ka nga nung gitawagan diri no. Ano yung ginakagas ka diri. Tungod kay nay nangutan na about sa imong kinabuhi lagi daw kung unsa gid ako no ang pinaka kuan gid pinaka istorya daw nimo. Nga daw ko nung angkol na kay kagadto high school, nga daw ko nung murag padubok na imong panit aya pa kanang bitaw. Nga daw ko nung medyo idaran na siya, aya din siya nakagraduate sa high school. So muna tong topic karon o tong ibaw sa iya ato pangutanon siya kung unsa gid ang mga hinungdan. Daw unsa gid hinungdan? Ay sa undang god. Pasag din yung mama. Makaon sa ba? Ma, kaon sa gamay ma, basulito na imong tiyan ma, para maayo ka ma. Ma, kaon sa gamay lang ma. Ma. Kabana pod ma, oy kaon pod ma. Ma. Uloy ka sa mua ma, wala na best papa ma. Ma. Ano din si mama ya? Ma, kaon sa gamay lang ma, basuli imong tiyan ma. Sino mama? Nainanay naman kita karon Jake. Nakauna-una kong tarong Jake. Gabi padaan nga. Murag mangundang itag eskwela ni Jake. Ya, pero gusto ko magtiyo sa eskwela ya. Di, lagi sus tanawa. Tanawa sa mama karon. Depress kayo. Papa, wala na. Kisa may mangita sa tuwag kuwan pag inabuya na to Jake. Wa ka nakasabot Jake. Undang sa kitag eskwela ni Jake. So, ang ginato, wa mo tayo ultimo pagpalit bugas. Wala kita pambalit bugas. Dapat kurinti, sunod bulan, bayro na po. Dapat nagkuha na to ini, dapat ang isa na yung tayo kuha na ni, palusot na itong eskwela. Si Indayra kay nakasugod na sa eskwela college. Sayang kaya ako mga pangandoy ah. Sos ako Jake, gusto gyapon ko mo eskwela Jake, pero akong gitanaw ato pamilya Jake, tanaw na to tong kon ba, atong igsuon na to. Napay gamay yung bata di astimoy. Katutoy pa na, kisa may mangita og kuha na. Kita tabangi pugpo, alisod pug akuratanan. Tabangi ko undang tag eskwela ini. Ya, gusto gid ko mahuman og eskwela ya. Ako Jake, kunaw na Jake, ako gusto gyapon ko mo eskwela pero uno na si Inday. Babae na siya. Muna atong tagaan og suporta unta kay dapat college na siya, dapat gamay na lang kulang ana. Unsaon ka mo na og dili na to sa eskwela magtampay sa balay. Luoy ka ni sa maminyo na, luoy kayo. Muna ato siya ipalusot og eskwela, kita man trabaho ta. Tabangan na to tong kagalingon. Ug mao to ang istorya niya di ay nagtabo
So grabe di ang pangitabo silang kinabuhi no, nawala ilang padre pamilya mo nang napugos gid siya nga maningkamot apili ang mga igsuon nga maningkamot nga ipatiwas og eskwela ang ilang igsuon nga babae. Oo. So karon kumusta man imong igsuon nga babae? Kuan na siya karon kanang stable na siya as public school teacher sa kuan. Diri na pud sa among dapit sa lae. Worth it gyapon kayo kay nakahuman gid ang igsuon. Yan. Tapos ikaw, unsa may tabo sa imo karon? Nag-eskwela pa ka, nagtrabaho? Ako ni para atong pag-graduate na ako, makita mo siguro ninyo sa atong sa video. Karon ni proceed din ko college dayon. Tinikuha lang po dayon ko og kanang gusto po dayon ko mahimong educator gyapon, so nagkuha ko education karon mao pareho gyapon. Tapos sana sa pag-eskwela is ako dayon gisabay ang ako ipong pagpanarbaho para gyapon nga makasustento gyapon sa akong kalingon ug usab makatapang gyapon ko sa akong pamilya. Giagi pod bada kuno kang nga pagkakulboy para mabuhi. Gay. Ay ang katawan niya mga higala murag nasulti og murag affirmation kay to, murag wala po siguro wala. Wala kay giagi papaligya si mong dungog para lang makaraos. Wala oy, baligya pa nimong dungog ka. Halos anong kita di ka dungog, baligya pa nimo. Yan na, hindi nga baligya. Ano ba yung mga pagpaningkamot karong gibuhat para makasustain sa imong pag-eskwela? Karon currently na gid po ko sa Ribisco, trabaho gid gyapon. Unsa may trabaho sa Ribisco? Tigtilaw. Gusto ta ko. Pero naagi ko gyapon sa warehouse karon. Ano siya sa Ribisco. Ayan. So kuan siya, working student. Ang nagtrabaho ka at the same time nag-eskwela. Oo. Grabe ang pagpaningkamot ni Uncle Tamumoy. Marmadok-dokan niya ang ulo daw Pero actually, magkakuan niya, magkaedad-edad, may magulang siya sa 3 years lang. Dia na dayon. Ako maning show ayo sa dulo. Sige lang. Tal kay mo man ka. So, sa mga igala, kung nakabantay mo during adto nga video, kani nga video. Di ba? Kabantay mo diha. Pangag pa siya diha, di nga video no, pangag pa siya diha. So karon unsay nahitabo? Nganong lami naman kayo yang smile? Kay Tungod man kay Doc Aba. Yes, tungod kay Dr. Aba Escalera. Grabe sa Escalera Dental Clinic, mao gyud nagtabang kay Rije para malami ang yang smile. Ang ibot sa iya is nagibot mi og ngipon, upper, tulo ka okto, mga root fragments. Dayon na akong ihatag ng medisina sa iyaha para mainom niya, makahulay din siya o di ka magsigal sa alsa ha. Pero dako pa kayong chance ni Doc na mabalik ang yang smile pareha sa una. Beautiful smile na siya after 1 to 2 weeks siguro ang iyang healing, depende sa iyang healing, ang yan ang mag-feeding sa iyang postiso. Dahil balik na po din siya for feed katong pag siya after 1 to 2 weeks magsukod mi. And after a week, i-process sa laboratory, mula ito makita na ito yung beautiful smile. Thank you so much to Dr. Ava Escalera Dental Clinic. Mao to ang istorya sa kinabuhi o ang pagtabang Dr. Escalera para mabalik ang lami nga smile ni Reggie aka Tamumoy. Daghang salamat kaayo. This is again your boy Bulkit para sa Handuraw.